So mayong buntag sa inyo ha, butangan ako dig mic. So ako day si Kuya Jordan ninyo. Ya. Tingar pinakalit lang jud no. So dungaga na to ni atong pamainit ron. So kini siya pagkaon ni siya sa lawas. Nga makahatag sa atong kabusganan. Pag makakaon taon sa bation na to. Lipay no kay mo baskog na. So balik. Nga ganina luya kay pero makakaon ka og pan or unsa pagkaon mo balik tag kusog nga naman kailangan jud nato og food sa atong body. How about our spiritual body? Pulong sa Ginoo. Tama. Kanang wala na espiritu karon mao tong naa sa minteryo. Pero karon nabuhi ta naa ta espiritu na kailangan pud natong atimanon pakanon. Kay kung dili ta maminaw sa pulong sa Ginoo, unsa kay mahitabo? Perno. Ah, kabaw mo lagi mo. Simba. Para. So tinuod lang, gimahal gyud ta pag-ayo sa Dios. No, gimahal ta niya unsa may gibuhat sa Ginoong Hesus na pagpakita na tinuod yun siyang nahigugma nato. Kanya kining iyang nagpakamatay sa krus para sa atong mga sala. Tama, very good kayo. Magkuhan ko ani question answer niya, maghatag ko premyo. Okay ra na sa inyo ha. Tanaw na ko kung napilay budget na ko dito kay hatag ko sa inyo ha. So, ingani karon. Kitang tanan nakasala gyud ta. Kisa may walay sala dire. Wala tanan jud. Tanan no. Kisa may nakapamakak na dire. Oh. Nakahilabot og bisag gamay sa ubang tao kanang sinsilyo o nakakupit sa mama ana papa. Kinsa may makakitag babae o bastos makahuna-huna dag dautan nya mag kuan dautan ba kinsa man diri ah. May tagan. Una gingon yang ko ninyo na baka kunta. Ikaduha sakit man kawatan ta. Ikatulo nga bastos ta. Makasala gyud tanan. Karon kung kita mo atubang sa Ginoo pag-abot sa panahon kay mamatay ta gingon sa Biblia. Kani nabasa naman ako ni kapila og gitun-an sab nako. Nakitang tanan day mamatay, matubang gyud ta sa great throne na mao ang Dios, matubang tanan isa-isa. Pag-atuban karon, ang makasala iyag yung ibutang dito sa impierno na wala mialagad kaniya. Pero katong mga tao nga mituok kang Hesukristo mialagad sa Dios didto sa langit. Pangutan-on ta mo. Nyangkon mo na kamo bakakon, kawatan og bastos. Kung kamo hukman sa Ginoo, matubang ta diha sa atong Ginoo karon, asa kay ta niya ibutang? Perno. Nya, manlipay ba mo ana? Okay ra ba na sa inyo maimpirno ta? Dili. Kisa may gusto maimpirno ri. Dito sa impirno, ako sa isulti ninyo, pag maimpirno tang tao, wala na 100 days diri sa sa kalibutan na mobalik pa ta na Lord pabalikan lang sa kubi kay di man day ko maluwas. Tama ba ngana? Wala gyud ngana na 100 days namatay naman tong lulo ni balik man atong kuan bisag na ana siya sa minteryo. Na ba ngana? Kay wala gyud patay nga mobalik na pug kabuhi. Pero akong isulti kaninyo karon na ay good news. Inga daw good news. Good news ni. Pag moingon ta sa TV, good news na yung mga trabaho, opportunity, hatag, pero kini oportunidad, dapat dili nato ni sayangon. Hinumduman ninyo na si Jesus Christ, gihigugmatan niya pag-ayo, ug tungod ni ana, naatay tinuod na kaluwasan diha niya. Na dili na nuon ta maadto dito sa impierno, na magsakit ta dito, magkagot ang atong ngipon, grabe kainit, napay ulod na di mamatay, gingon ni Jesus Christ. Pero pinaagi kay Jesus Christ, gingon sa John 14:6, I am the way. Ako ang dalan, ang kinabuhi ug ang kamatuoran. Walay makaadto sa Ama dito sa langit kung dili mo agi kaniya. O pwede ra pod kaniya o kanako siya may niyong kanako. Mo nang karon ingnon ta mo samtang naapay panahon. Ayaw ninyo sayangi ang panahon na pwede pa ko magbinugoy oy, pwede pa ko mo buhat og daotan. Nakatrabaho ko sa rehab for 3 months lang. Kay nibalik naman lang ko abroad Japan dito sa Laak. Niadto ko dito, nakatrabaho ko dito. Daghan kay kaedad ninyo dito. Na-rehab sila kay on process pa ang ilahang kaso. Nakapatay sila, naka-rape sila, nakadroga sila, nangawat sila. Daghan sila mga sala naa sila dito ah. Mo nang kamo dapat dili gyud ta makaadto dito. Labaw na
na dapat dili gyud ta makaadto sa impierno. Kay wala na second chance. Mo nang karon, ako ihagit ninyo no. Tinudaran dyan, ayaw dyan mo pag ay yaga-yaga raman na kay Jesus kanang Bible. Okay ra na oy, ana ba? Karon ng panahon na dili gyud nato magdula-dula ta kay daghan na kay demonyo ron. Ano man, daghan na kay mga tao nga gi-controller sa demonyo, naa na kay sa ato sa Senado, daghan na kay mga buaya, daghan na kay kabalo ba mo kung dili nga ana permi ang atong nasod, mga leaders nato, magkadaghan ang mga dautan, ang droga, ang tikas, ang korupsyon, nya unsay may tabo sa tong mga anak in the future. Right kwan. Ma-sure na to na pong maminyo ta ang atong mga anak dili adik. Ma-sure na to na atong anak dili korap o kawatan. Pag ingana gihapon ang atong kinabuhi karon sa Pilipinas, moabot ang panahon mga matay nga atong mga anak tungod kay gitirahan na kay adik. Namo nang karon pa lang himuon nato na good example ta mga lagad ta sa Ginoo. Karon pa lang daan. Magbasa ta sa Bible. Di ko kakwarta sa inyo hani, dili ko madawat ani, pero nalipay ang Ginoo sa akong gibuhat. Mo nang kamupod gusto ninyo malipay ang Ginoo sa inyong kinabuhi, alagari siya. Dili kapoy ang pagsimba o pagbuhat og matarong. Dili dautan ang pagbuhat og Diosnon nga butang. Dili man ko maingon ninyo na dapat maana-ana gyud mo sa inyong classmates day. Tawa ko Diosnon ako, dili nga na. Naa gyud may tinguha sa inyong heart ba na simba na gyud ko. Magbag-o na gyud ko sa akong kinabuhi. Kay kung dili gyud mo magbag-o, kita ra gihapoy luoy pag abot sa panahon. Manang balik ta sa good news. Si Jesus ang solusyon. Timan-an nato na dili gyud ta maluwas, di gyud ta malangit kung dili kay Jesus. Dili ta mabago ang atong kinabuhi kung dili kay Jesus. Dili mahimong tarong ang imong pamilya kung dili kay Jesus. Dili mahimong maayo imong relasyon sa imong pamilya, sa imong higala, sa ubang tao kung dili pinaagi kay Jesus. Mao nang tanan pinaagi kay Jesus nganuman siya ang pulong, siya ang Dios, siya ang tanan sa atong kinabuhi. Kung wala siya, wala gyud tay mahimo. Utang nato atong kinabuhi gikan kaniya. Kini nga atong nakita karon, gimugna ni pinaagi sa iyang gahom. Nga nitong kinabuhi karon, utang nato ni sa Ginoo. Manang kana salamat lang. Salamat na kayo di na nako kay tas-on. Namoy pangutana o gusto ninyo i-share unsa inyo ang gibati karon na nagisgot tay taan ni. Ikaw kuya. Kapulong magda sa mga Ginoo. Okay na. Okay, hagpasa lang siya. Ay kalipay po ay kanang Sige lang, ayun kami serious god. Istorya lang, kaulaw. Spread lang. nang nag-pray po ta sa tong mga sala ug mga kuan para magkuan na tag mga hinsog nga kuan lawas. Sige, kamo, unsa may inyo ikasultihan ni ron atong isgutan sa inyo. Oh, siya ro gyapon siya. Same lang. Okay. Wala na mga korap. Ito yung question niya. Unsa may inyong gibati karon ba? Ako lang sa kwarap ning ang hawang sa akong kasing-kasing nga murag nagadungog og kayong bagong pulong sa Ginoo kay tinuod man kita nga mga kasalam itatanan nga nadyo day instrumento ang Ginoo pamagi sa kitagaan niya pamagi ta nga makadungog dag pulong sa Ginoo nga karon nga oras pamagi ka kuya mao ra kong istorya. Salamat kayo. Maro jam siya ang nalipay kay nakapaminog pulong sa Ginoo. Mao pa siya ya. Nalipay ko kuya. Salamat kayo. Pwede na manindog, ampo ko sa inyo ha. Init lang diri na side no. Diri mo circle lang ta. Ay lang kayo mo kuha nga init. Akong i-encourage sa inyo karon, iampo ninyo kung sa inyo gusto ninyong baguhon, mahitabo sa inyong kinabuhi. Kay gusto siyawa mo gud na maadto mo giterno, ma-distract mo ron ba, mahimo mong dautan. Gigugma mo sa Ginoo ako, badlungon yung kay ko dati. Kanang mangga 3 years ko na balik-balik ko first year. Sabi na ko magtinarong ko, badlungon nga, wala dyan ko gidawat ra. Tungod kay mo lagi na kinabuhi na di gyud mabago.
Pero sa dihang nakabasa ko sa Biblia, utang na ako sa Ginoo tanan. Panalanginan ko niya. Manang kamo, gusto ninyo na mahimong tarong inyong kinabuhi, matulid, nadili gyud magmahay. Pangitaan Ginoo. Pangitaan gyud ang Ginoo. Okay, let's pray. Duko lang yung mga ulo. Lord God, in Jesus' name, nining takna sa kabuntagon, ako mapasalamato nini mga kabatanunan nga namati sa iyong pulong. Nakadungog sila niini ug ako mga pag-ampo nga kining mong liso sa pulong na imong gitisok sa ilang kasing-kasing na magtubo gayod ug mamunga. Dili nila malimtan kining takna, Lord, tungod kay ikaw gayod nagapanulti kanila man. Salamat Jesus sa imong kaayo ug pwede ba nato masabata sa mga pag-ampo? Ginoong Hesus, tabangi ko sa kanunay. Tabangin ko sa kanunay. Yang ko nako Yan ko na ako, na ako makasala nga ako makasala. ug dautan. Budautan. Nanginahanglan ko kaluwasan Nanginahanglan ko kaguluwasan. ug tabang gikan kanimo. Tabang gikan kanimo. Luwasa ako Luwasa ako sa pagkadautan sa pagkadautan. ug pag-uha ang akong kinabuhi. Pagkuha ang aking kinabuhi. Tabangi ako Ginoong Hesus Tabangin ako, Ginoong Jesus, na masabtan ang imong pulong na masabtan ang imong pulong. ug masunod ang imong kabubuton. Masunod ang imong kabubuton. In Jesus name. In Jesus' name. Amen. Salamat Ginoo nining takna sa kabuntagon. I pray in Jesus name blessing will come upon you ug siya magaproteksyon kaninyo. Kamo gamiton sa Ginoo, wa man to ko kaila ninyo. Pero ang Dios nakaila gyud pag-ayo sa inyong kinabuhi 100% way nalilong kaniya. Gamiton mo sa Ginoo hinaot na dili mo mahimong daotang impluwensya sa uban, no, mahimo mo inspirasyon pagabot sa panahon. Dili man mo mahimo ingkasog di man mahimong sikat, pero mahimo tang ilado at tubangan sa Ginoo. Maraming salamat kayo, no. God bless. Palakpakan natong Ginoo. Ya, namina man mo tagaan daw mo pang snack karon. No.